DRPS2. Dili paulahi ang tanan, alang kanimo. Wala ka nagmalampuson sa imo mga plano? Dili paulahi ang tanan, aduna ka ba'y grabing sakit? Dili paulahi ang tanan, naguba ba ang imong kinabuhi sa dihang nawad-an ka og trabaho? Dili paulahi ang tanan, gusto ba nimo nga adunay maayong kahintang sa kahimsog? Dili paulahi ang tanan, hinumdumi mga kamakabuhay ni ining kalibutana, dili paulahi ang tanan. Dako pa ang kahigayunan nga makabaton kag malinaw nga kinabuhi ug makabot ang imong mga tumo. Ang importante, ampingan imong kaugalingon. Mahimo nimo kana sa tabang sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement o EXL Coffee Mix 17-in-1. Gihimo sa puro o natural nga sangkap ang EXL Makabuhay Plus, puno sa 17 kagamhanan o epektibong aktibong sangkap sama sa makabuhay: ashitaba, moringa, neem, guyabano, luya, ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate, ug vitamin B1, B6, ug B12. Ang EXL Coffee DRPS Mix 17-in-1 ginama sa lumad na purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, horseradish, cinnamon, guava, ug rose hip. Adunay usa brown sugar ug non-dairy creamer. Dasok kini sa bitamina, minerales, protina ug fiber para sa limpyo ug himsog na digestive system. Kini vegan ug walay gluten. Kanunay hinungduma na sa kinabuhi, pilia ang maayo ug husto. Pilia ang mas himsog na opsyon. Pilia ang mga produkto sa EXL. Excellent health, excellent life sa EXL. Lamang!